Tuon na jud ko guys nga diri sa amo palibot walay mga marites diri dapita. So karon guys naka-enkwentro ko og dakong tao, dakong buot nga dako siya buot sa akong kinabuhi nga mauna guys nga magmanhi ko magpagawa sa akong gibati karon adlaw. Mao ni ang istorya guys. Kini si Marites guys. Grabe na kaayo. Dili lang siya hilig sa mga latest, kundi hilig po ni siya pakialam sa kinabuhi. Imagine, di pa siya sapat, hindi pa niya sapat nga naging Marites siya, nagiging moving CCTV. Ang kapal-kapal din ng pagmumuka nito. Hindi siya makontento kung ano ang kanyang nakikita, kundi itatanong talaga niya kung ano ang nasa ating isip or ano ang masasabi natin. Ganyan ang kanyang ginagawa sa akin. Tinatanong niya kung ano daw, kung sali ba daw, sali. Iko, grabe po ng imo, oy. Grabe po ng imuhang gibuhat, oy. Hindi ba pwede, automatic na lang, huwag ka nang magtanong sa akin? Diyan giingnan, oy. Nga namang naka-istorya man ka, naakay, nasabtan nga behind my back, the story behind my back. Huwag giingnan, eh. Pinagragot na ko niya. Wa pa na siya kasabot ug unsa na diri pero karon grabe na siya kaadyo. Hasta talipanti na tong buslot, chismis tali, istorya tali kung unsa nang iyang nakitaan. Dili pa sapat ang iyang unsa iyang nakitaan. Pangutanon talaga. Itatanong talaga niya sa atin. Grabe. Ang anak si Marites dito sa amin. Hindi man lamang magsimple na lang kung unsa pa iyang buhaton, kundi istorya na nagsang itubag lagi. Grabe naman po ka. Personalan, mga dyan ang imong gibuhat diri nako. Giingnan. Paminaw na lamang gud kung unsa imong madunggan. Tan-aw na lamang gud kung unsa imong makit-an, hong giingnan. Kung unsa man ang inyong mga something story behind my back. Pagkajud ay kung kanang naungon o pangutana. Kasi giingnan. Hingkuan lagi, walk out lagi. Si Jana makaagwanta sa akong giistorya. Yung anak, ang kapal talaga ng pagmumukhang Marites dito sa amin. Okay. Ang sao man moving CCTV maning among Marites lagi. Sao man sabay ilang kuan. Sabay diyang gusto diyang kinabuhi. Gusto tanis diyang mulibil up. Pagkajud siguro sa posisyon. Grabe po ning Marites oy. Nabasig na extra inga ani nga. Sige na extra payment inga anig na ay da nga news. Sus. Grabe. Unsa ka pila ka ning kalibo ibadyan inga ani og na ani. Kuan og na ani mada nga mga news. Dili lang di ay ako ijang gipangutana. Halos hasta pud ang akong anak. Jud sagpaon. Di man lamang maminaw og unsay ijang nasabtan nga wa man munta mi mga istorya nga among gipagawas nga angay siya nga mangutana diri namo or nako. Supal siya nako ganina. Nganong nangutana man ka siyang giingnan. Nganong nangutana man kanako. Nabadi ay mga story behind my back. Giingnan. Okay. Mupang na. Parihar man mi og kuan. Ubos-ubos pa siya gamay na oposisyon. Sama siya. Kung ano kaayo kanang confidence sa kaayo siya sa iyang posisyon. Nahimong Marites. Ang Marites namin dito,
Ang kapal-kapal ng kanyang pagmumukha. Hindi lang chismosa. Hindi lang CCTV. Kundi ang kapal ng mukha. Sige lang mga nagangislit. Hindi diwi katawan na. Ano diwi guys. Maura to guys ang akong ika-share na ko today. Nagwa pa ko ka-move on. Okay. See you in the next update. Kinsa nas marites na mo dire kay ako man ako sa ilang naong.